Balik ta diri sa mga Fuente Osmeña sa Dakbayan sa Sugbo diin pipila ka gutlo na lang gyud masaksihan ang pagpasuga nining giant Christmas tree nga nakaron diri magbarog sa Fuente Osmeña Circle. Aduna kini gitas-on nga 120 feet mga kapuso. Kung ato makita karon diri sa ako ang luyo ang mabulukon nga disenyo sa giant Christmas tree. Dominant design ang kining ilahang snowflakes and of course ang atong kaugalingong mga parol ug doon na say mga giant nga mga regalo sa ubos nga bahin. Ato lang nabantayan sukwahay isa nagaandan nga mga katuigan nga Senior Santo Niño ang naa sa ibabaw nga bahin kinatasan o sa tumoy sa Christmas tree karon ang giant nga parol kanang bituon mga kapuso and simbolo kuno kini sa kahayag no danag simbolo sa paglaom o kanang kalig-on sa mga Cebuano nga nakabangon human sa pag-igo sa bagyong Odette. Diin kay hinumduman nga halos daghan kay mga struktura ang gipang guba na hagba tungod sa Super Typhoon Odette. Apil na ang kuan no ang kining giant Christmas tree. So karon usab nga mga orasa ang launching sa Pasko sa Fuente. Diin mismo ang mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo ang mopahigayon sa ceremonial opening mga kapuso. So alang sa ato mga kapuso diha nga nga gusto pang musaksi nini ato ang kaning ceremonial lighting karon sa giant Christmas tree uban pa makalihukan diri sa may Fuente Osmeña makaapas pagyud mo mga kaigsuonan. And alang sa mga Subuanon ang kining nahitabo natong pagbangon o kining pagpadayon bisan pa man sa ato na sinati nga mga katalagman sama kini sa usa ka regalo nato nga gihatag sa ato ang manunubos nga hangtod karon nakalingkawas kita sa mga katalagman o mga pagsuway so mo ni ang symbolism ni atong gisaksihan karon nga kalihukan in line sa ato ang Christmas celebration din ang sentro nini of course ang kapananganakan sa atong manunubos nga si Hesukristo. So mga kaigsuonan alang sa mga gusto pang musaksi diha makaabot pa mo karon diri kay karong mga orasa siguro a few minutes from now mo na gyud ang ceremonial lighting nining giant Christmas tree.